Hello guys, maayong buntag. Nakamata na sad ko. Magpasalamat ta sa Ginoo kay nakamata ta karon. O kanang karon magkuan ko guys akong buhaton karon kanang kuan mag-abli ko sa tindahan o kanang manglaba kay gabi dugay lagi ko ka to gabi oy kay nay nadawat na ako ng good news bagikan sa akong anak niya. Muto nga lipay ko tanan so sa akong kalipay dugay ko katong gabi nagsikog bangon-bangon yan. Basta mga 12 kape natin ko nakato guys. Yun na nga. Karoon na ano kung maayo karoon mga kuan paron guys. Padung na 9. 8 kapin paron guys. Padung na mga 5 minutes lang para magas 9. So ayan guys. Abang-abang na guys akong paglalabag guys ha. So ayan guys. Bag-ulan day ko ni nga to sa merkado kay nakaunahuna man ko. Sa di pa ko mag-open sa tindahan magpalit ng sakudaan sa katong among sudaanon karong adlaw guys Sabado maron of February 1. So nakaunahon ako nga ang sudaanon karon kuan atay sa manok. So mag-atay gisado lang ko guys nya. Ayan guys, abang-abang lang kami kayo guys ha pagkatapos ng aking laba. Magpahinga lang ako saglit tapos mag-ano na ako guys, magluto na ako atong atay gisado guys para sa among hapunan. Yan guys. Tara guys, akong gipalit karon sa skina kay doora mami sa merkado no. Ano siya atay sa manok balik 200 200 ang kilo ani guys. So ang akong gipalit lang 150, balik 150 lang kay kuan mang road kana basta lang makasudaan lang ba para makabudget sa na say sobra para sa mga lamas. So kini 150, 148 ra ni guys ni siya. Atay ra ni siya og kuan kanang nay kasing-kasing niya. Kining kasing-kasing ako rin siyang lutoon adubohon ni nako guys. So ako pa ninipiwan guys. Butang sa nako sa freezer kay kuan paandar man to nako karon. Darasad ang akong pamalit nga lamas guys, panakot. Bombay kay gagmay ra to akong Bombay dagko lang kay daghan man ni siya. So nagpalit ko pa ni siya guys. Putso niya kining sili at City. Tapos upat ka 5 nga ko anim si upat 5 man ni siya. So mura na siya guys. Abang na kayo guys ha sa akong pagluto dito sa may tindahan ko magluto guys kay para samtang magluto ta halinan sa ta. And guys. So dala di akong sili atsal guys Atsal guys nga kuan permit nila ko ni sa biyagan liso sa sili atsal kana maghiwa og lamas ba. Nya kuan pa man siya. Sige siya pamulak nya. Dayon pamuwak ba na buwak. Nya dara yang bunga kana na 1 2 na pa sa ubos 3 4 na pa dito usa 5 mo siya nya di ba man siya mako kay ako pa man padakon kumudako ba jud basta na man ni siya di pa man palit lang sa ako dito sa merkado. So abliya sa ninako ang ref kaya ibutang sa linako ang kuan guys kining manok and guys so mag-open sa ako sa tindahan guys. Gamay lang kayo na tindahan guys Ayan guys. Guys ako sa atubangan. Ayan guys ha. Okay so guys ha. Magkuha sa ko sa store doon. Nadala sa kusina. Dira guys, nagkuha na ko ang store sa kusina guys. Ako lang tungtungan kayo kaabot. Hindi naging mubo ta. Dira guys, so apin na ko tindahan guys. Gamay kunti ra ang aking tinda guys. Kaya maliit naman sad ang akong kon guys. Ini akong tindahan guys. Kinuha ko na yung lalagyan ng pera guys. Yan. Ako lang sa ninggi close guys. Kay maghakot pa ko sa akong mga planggana o kuan. Magkuan pa ko sa magtaod pa ko sa gripo sa awang sa gripo guys.
Kuha sa ko sa mga kuan guys sa dryer, sa planggana o sa hose. Mga bulingon guys, ako ibutang diri. Bye guys. Kada basta manglapag ko inani ang akong sitwasyon kada adlaw magsighakot-hakot ani na ibalik na sad hakot ito. And guys, likod mga bulingon. Sa home ng muna siya guys. Oh, nalahay kong bulingon guys. Panik ko ninyo guys. Era guys, magsugod na tao laba guys. Magsugod na taglaba guys ha. Pasensya na kasi akong maagas. Mag-isog mo kuhan ko. Sugod na taglaba guys. Tagang guys yan kayo. Papagay ka sugod og laba. Papagay ka sugod og laba guys. Nagihangos akong kapon sa mga akong gamitonon dire. Waswas ko guys. Soybean na karon guys. Dili na kay diri. Ako sa ning waswasan guys. Wasan ako mga uling. Ako. Pero guys, na may sounds guys eh. Gandaghan dyan yung kulinguna guys, kay gahapon nanimbar ang gahapon. Kalaba. Makakapoy sa bukton guys na ning mga jogging pants. Napadyo sa akong anak dako kaayo. Ganti mo akong anak guys eh. Dako kay kong anak mga 5'10 ang height. Kasi mo ni siya ilain ako. Kaya po lang ko sa powder guys. Sumda na dyan nato ang baba guys. Surf powder akong gamit nun guys. Kaya kuhaan mong good na umuta. Umutan ko niya. Buwa sa kayo. Side sa powder guys. Magamit sa kubalita guys. Saman? Oh, tag-cheese. Oh, sa ka kuan guys,
sa akong laba kung wala ko yung brush o kining chop washing board. Washing board ba ni si tawag kani guys. So ayan guys, hapit ako mahuman sa first batch pa guys. Kaya naman sila malit diri guys. Aw ka nang wala na siya puling guys kay kuan man air ka lang sa itabuan ko anak di pa siya magkikapit uli mo din sa out niya uli sa rin siya baon siya sa impapa dito sa iyang trabahoan chatra siya ba out to fight for na ato din ang impapa. Laba ang second batch guys, ito na yung mga bukat. Ingay guys, oy, kaya naman ko kilit na mulutuhan guys at bang salon, patukarang bayo. Terus mana kita guys, wasos time guys, wasos time na, yapos din ako guys. Time sa to guys. Was-was ata sa first batch guys. Time na guys. Ito na ngayon hey guys. Second batch guys.
ta tambakan sa kuan lingon agapon kay sa ninyo day lagi di ta mo kuan mo ako sa mi kuan sa ta manglaba ba kay kana to lugar pa na oras nakaron laba dako kay kanan one out lang lingon kaya kay na guys guys. Ya, silakan. Oke guys, aku guys. Nah, last batch nga pagpanlaw guys. Tara. I-dryer din lang ko. Nai-hay dayon. Guys, first batch then second batch. Mag-dryer na ko guys. Tara, aking ikaduhang banlaw guys. Ako maning i-kuan guys. Sana i-flash pa kay CR para kami gamay na sa kuan atong tubig sensi. Guys, hakoton na nakapalong sa CR guys. Dryer na ka guys. Nahuli na ko mga bagla guys. Pilaw ni siya. Ipabaw ang kuan mga nipis. Ay, salamat po na itang laba guys no. Loy adi sa Ginoo guys. Kay panglabaron guys kay init kisanan na pating inita kaya init ayo pero manan ako arrange guys ko na siya silad anani guys, nag-dryer na ko guys. Dali lang makuga guys, bahalag init. Guys, kuan. Aturam na ko ni hay sa kuan guys, may kadunay landong ra dito gamay pa mangina na makugaram dayon guys. Ay, salamat. Manayitang ko. Kung sinakapin guys, apit na alas 12. Tayo kani guys, pas mo atong bito kani guys. Kay ganina ang kadlawon ang among ipamaha kay wala mamisud ano, kapug na to gabi so kay nalakaw mami so among sudan aw akong kuan karon among kuan ganina pamaan ang na mainit ang ikuto. Wala na nako na kuan nila pakita sa inyo ha, nakalimot na sa ito. And guys, buot sa tag pila ka minutes guys. Kuha sa og hanger guys kay samtang nag-dryer to dito magkuha sa og hanger. Yan guys. Kuha na kog mga hanger guys. Ready na para mangayhay ta. Uhaw mo ko guys. Uhaw kay ning laba og gutom. Na guys. Kuang kwaon guys. Baoga na ni siya. Ako i-dryer guys. I-off na ako guys.
Guys, ito sa luyo guys. Guys, ako nang gay diri sa luyo. Dili po di siya painitan guys, kaya dali lang face. Ugaran ni sila sa hangin guys. Na diri ako gihay dapit sa among kuan, lubangan ba. Luyo sa among lubangan ba. Ako mga mini garden guys. Mana jugog laba guys, pero pangayay pero wa ko na human og paghipos diri. Puso na balik sa sulod guys. Pahuway ka diot kay 12 na jud guys. Pas mo lagi guys. Pas mo jud ko ani guys. Paita. Muning gusto makabudget sa tubig guys. Wala. Sana tulong si ate ay. Ayan guys, hagapoy jud aning manglaba ug kagutom pa jud. Ay bago lang kung nahuman og hakot sa dryer sa sulod, giputang na nako sa sulod ug karon hakot sa nakong tubig para flush ako an CR. Okay sa ko guys eh. Ano tubig kasi gutom ko niya. Oo masag ko. Pas mo yun tani guys. Nung nagtaon, magluto na ko sa atay guys. Nagpiwan pa na ko daan dito sa kuan. Kusina. Init na pa kayo mong kusina guys. Kaya way kisami. Doorang atok ba. Sin. Ayan guys. Bago lang na ko gilimpiwan ang atay sa manok guys. O katong kasing-kasing. So magmarinate na ta guys. Kaya magluto na ko. Puti na dyan guto ma guys. Guys. So guys no, magmarinate na ta guys no sa atay. Ang sa natok asin. Ayun, okay. Kayo na to, mikos-mikos na dayon. Dining bitsin. Kaya nasad. Magluto ta karon og atay gisado. Then black pepper. Kayon okay para ma-mix tanan ang kamutang na condiments. Dayon brown sugar, pwede rin sa dili nyo butangan og brown sugar, nara ninyo depende rin nyo guys. Okay, kailangan gumig tamis-tamis pero di ka na sobrang katamis, sakto ra ba na. Then kining limonsito para mawa ang langsi guys. Kayo na sad usara ka kuan guys kanang limonsito akong ibutang kay basig mo aslong sad. Pwede sa kung may limonsito kanang suka nga talaga may suka guys. Tuwa sa langsi sa atay. Dayon sunod kining no liquid seasoning guys. Kini tagsara may magpatis guys oy kay daot mo nilang patis guys oy cancer ng pure nga patis ba kini lang kay burag naman tini siya light naman tini siya mo say kuan ang equations. Dayon okay sunod kini nasang kasing-kasing sa manok adobohon na ni siya guys. Tangan na to gamay asin.
Kayon, nahunaw ko guys ha. Before ka magkuan guys, mikos manghunaw jud daan. Tapos bitsin sad. Then gamay lang nga kuan. Pindi lang ninyo tangan ninyo black pepper. Gamay ra pud sa wala ra. Na. Dayon ikumutan og ahos na. Saon ng ahos. Dayon magiwa pa ko sa lamas guys nga adad una na ko to sindahan kay close ko kadiyot kay ko lagi makabantay. Yan guys, abang-abang nam guys ha. Magsugod na ta og luto guys, man ako giwa sa mga lamas panakot, bombay, sili atsal og ahos. Kana simple kay guys mga lamas. Kini man ni timpla o katong adobo. Sunod na lang ito na ko ng adobo guys. Ika luto ni ko. Gusto na ko mukhaon guys. Sugdan na to guys. Marita magluto guys. Kari ko magluto sa tindahan guys. Kusang painiton ang kaha guys. Pinablihan. Guys, ako lang gibutang ang mantika. Okay, kadong nag-init ang kuan, tong frying pan. Kaya init na guys, ato nang ibutang ang kuan lamas. Magisa ng taglamas guys. Butang na nako ang kuan guys. Ahos, bumbay. Tulungan na ako. Ayun. Ito nang dadauran guys. Ayun guys, ako sa ibutang ang malamang kuan sili at sal. Ayun. Tumot na tayo guys. So guys, kayo na nato guys. Na to ang atay. Ayan, kayo na sad. Guys, kusmikos. Okay. Ayan, tapunan na to guys. Guys, oh humot, ay maho na guys, humot kayo. Atay gisado sa manok. Pero may nasa sa itong panihapon para buyag. Salamat Lord. Kaya namin sudan, kada adlaw. Salamat guys. Pas mo guys. Sige lang guys, hanggang taho na dyan ako madaot sa lagi atong pan, lawas. Kinaig, gutom na kaysanan, boy. So na itong tiyan. So may naani man diri guys, gusto mo budget guys kay karon sa Bado maron guys no na maroy display dito sa unahan sa may kwan ba unahan sa sana Manila sana dito sa Gogo Station guys ba sa unahan dito guys na, wala lang kung ipadayon kay kami tayo ng mga kinilaw nila dito guys may lupot paborito yun akong lupot puso nataang akanang kuan sana ay kanang langka nga kinilaw pa na ito no o katong kuan puso sa saging sus paborito jud kina nako guys anad ko ana sa una dito sa kuan pa kanang palasang kuan kinilaw nga kanang talong
prito jud na ako guys gana kay kung kaon ana para kuya jud. Ya, karon hantud karon sa lang akong anak na kuan sad na sana naliwat sad na ako ganan siya talong tutang talong kinilaw nga katong kuan kay usay mo adto man siya mo sa akong mama katong buhi pa akong mama ito sa tikas balay ito dasa mong luyo ato na siya mukaon dito na maala din siya niya kaso mong gunang kuan mag ilaw talong kay imo pa isugba kay mas muhumot man nimo isugba nimo ang talong sa baga no na imo pang kuan og ganang kuan pasok pa ka guys basta ni maho na jud oh humot kay kung atay kang gisado guys para buyag dira guys gamay-gamay na kaya ang sabaw guys tuhok na gani ako pa na ukayon guys tangan din natin inayan sa natong kain kayon sa nato guys kung ano niya mo guys kanang tangan gamay sabaw kanang katubang cornstarch o kapalapot guys sticky sabaw tangan na napo kay kuan man urot mo dahil ni siya guys kung way sabaw guys may tagdagkan kayo kira pinahubas-hubas pinibtangan na nakulit tubig gamay sakto-sakto ra ba tangan guys para malata sa atay sinulog guys akong pagmangkon guys anak sa ko isuon guys mga kauban sa akong kuan mga bikers sa kauban sa akong pagmangkon guys taga mabini ni sila guys sa Cebu City ay dako na kaya akong pagmangkon si Luis anak ni sa akong manghod kaupat lalaki tos Qatar pang-uhaw tara guys natuhop na ang sabaw ako sa ning tilawan guys kung sa ilamian eh tuhop ang gamay ang sabaw guys ako lang ipon gamay guys ni hapit na niya maluto guys tataod maluto ni tangan ako gamay asukar kay para kaslong lang dayon lastly ang katong para pastiki sa sabaw katong cornstarch nabaw gumi guys uy sakto na guys kaya gamay na akong likid sa sining asin kung ibutang ang cornstarch guys para pangbalapot sa sabaw depende na sa inyo ha guys kung inyong atay inyong kanang sadong atay inyong kanang di kay gamay ra kayong sabaw ibutang amo kay nabaw mo gumi guys dili ganahan anang way sabaw guys tagsara kami magluto kanang pinatuhok ang sabaw nga dunay sabaw guys pero oh lapot na guys oh sakto na guys wala na ako bitag asin kay kuan man kanang isisuning lang akong ibutang gamay para mapon ay gamay parat lawan ko lang sa lahat okay na okay na guys sunod ang kuan sa adobo nga kasing-kasing sa manok ayan ibutang na nako ang kuan sa frying pan guys gamay nanisik ang mantika tuan nila sa itlog Murang available na kaka guys. Kaya sa magluto ko kadubong manok. Kasing ba? Dubong ako kasing sa manok. Kung ibutang guys. Tara, ibutang naman ako. Ito sa kayon. Smoking ahos. Ito sanang tatauran guys.
Ayaw na sana to pares. Nagdali in taon, di gutom na in taon ko. Nawa guys, oh. Pasensya naman sa akong kanon guys ha. Gutom jud isa na guys. Rumurot jud din ako guys. Punti jud gutuman ako guys. Unsa nang orasa ron, bragas dos kape na. Maraming pas mo guys. Di na maayo jud guys no. Nagdala na ako diri ko kape kikukuha dito sa kusina. Nagdala na ako diri sa tungtong ko lamisa. Ang kuan. Kadiro. Guys, mga una ta guys. Guys, may uto na jud ta. So sino ko. Yung Padre sa Holy Spirit. Amen. Amen. Kaon na ta guys. Ganaan pa pagkataan yan. Ano lang kung kawat sa adobo nga yung kaking. Okay. Papamansin ni Brown. Alright. Kain guys. Mukbang guys, mukbang. Atay sa manok. Atay gisado sa manok. Pero mga sa ang sasabi. Saman. Kain tayo lahat guys. Maayo akong ibuhat guys no. May mahal mo. Kuram yung isa. Manam din akong routine nga. Mata na akong kadlaw. Iglargan na nila. Matugog balik. Taon na, di ko mo paan. Tugog balik. Maninda ko diri. Mga ablik ko sa'yo. Patro kapin. Ano? 5. Turon ka. Daayan naman ko kayo. Tuan. Magduka ko kung lili. Wala kayo mamalit ba? Nangaman mo ko sa kayo. Naku ito padre. Foto sa kilig nga. Kaya man, kamot mo sa siya makatinda siya sa sigarilyo. Kasok akong sigarilyo din kung kuan. Kasi sigarilyo banukdan. Ari dagan ang customer niya. Kuan. Kaya lagi kayo, magkamot mo siya nga makahuwam. Barta ba? Sige naman siya mahuwam. Kahuwam siya Galili nga sag. Manang, di na lang kumukuhan. Update tayo. Guys, akong pagmangkong guys no. Naka-timing nga nag-update ko dili. Kaya narado ra ba ko alas 12. Launa. Timing good. Pwede ron niya. Ako. Kaptan niya nagluto guys. Ay, grabe guys akong sakrisyo. Ay, para gaba lang. Grabe kayo, no? Ano ko guys? Padulong gyapon akong lawas. Madako gyapon ugas to.
Pas mo dugay makakaon. Di man sa mga na makaon nga kaon-daan guys kay gipul anak ko sig kaon ng crispy just kilig na may iyang suon nila og kanang crispy. Dahil pul anak ko sig manok crispy. Mo ni madadali na mo ang sudan kung gutom ka ng tambaran ko magluto. Nag-git ka siya. Tuot no. Nga. Baka magkamukad ka akong kuha. Napil ka. Gamay. Okay guys, luto ng atay guys. Adobong nga atay ba steak kuan. Adobo nga kasing-kasing sa manok na. Luto na. Kung aning paw. Second batch guys. So man yun. So kanang din ako kapalabi guys. Group man na bago kanina. Chicken one guys. Pangbag. Ibang tukan. Kamot na kinilaw lupot. May na Tamaran mo dito. May marado na sa butong dahil. May masubo. Manipait kayo kung ikarausal guys. Yan mo yung tanan. Last guys, nakakawa na ko guys no. Grabe. Bagaba na. Hot na guys. Hot na. Alaksa na nabilin. Nayon na ako Paano kasi niya? Na. Thank you Lord. Tao na ditangko. Huwag na ako guys. Ayan guys, tapos na akong kumain guys. Salamat guys sa pagkupan ako sukad ganina. Pagpat ako sa manok, huwag ka nang pinakasindahan, paglaban ako, hay waswas. Karon nagluto sa ko. Salamat kay guys sa na di mo mapula sa kung mga vlog guys. Ari na lang kukutog guys. Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching guys. Bye bye. Thank you. Love you.